Matahom nga kabuntagon mga kapaglaom. Atong hisgutan niining adlaw mao ang atong morning devotional nga naguluhan. Pagkinabuhi nga ngilit sa paninapi. Ug ang atong teksto makita sa Roma 12 kapitulo 1 nga nag-ingon, busa hangyoon ko kamo mga igsoon tungod sa mga kaluoy sa Dios sa pagtugyan sa inyong mga lawas ingon nga halad nga buhi, balaan ug hinangpunon sa Dios ang halad nga mao ang inyong espirituhanong pagsimba. Mas sayon pa nga mahimong patay nga halad kaysa usa nga buhi. Sa pagkamata human na ang pag-antos, apan sa buhi magpadayon kini sa gihapon. Busa mao kadto ang sa mga nagtukod sa Adventismo. Si Bates sumala sa atong nga nahibaluan sa sayo pa, adunay dakong bahin sa bahandi. Apan sa naghatag nangadto sa Millerismo gawas sa iya nga balay, nagkinabuhi siya sa iyang tibuok nga kinabuhi nga ngilit sa paninapi. Apan wala siya mag-inusara. Niadtong Abril 1848, nagsulat si James White bahin sa iya nga kaugalingon ug kang Ellen nga ang tanan anaa kanamo naglakip sa among mga bisti, mga hapin, mga higdaanan ug mga aparador sa among balay sulod sa usa ka tulo ka pay kahabugon ug puno sa katunga. Wala nay lain pa ang among buhaton kundili ang pag-alagad na lang sa Dios sa pag-adto diin ang Dios magbukas og dalan alang kanamo. Apan ang pagbiyahe dili kanunay sayon ni adto nga mga adlaw, ilabi na kon ang tawo walay salapi. Pananglitan si Bates mibati pag-ayon ni adtong sayo nga bahin sa 1849 nga iyang katungdanan ang pagwali sa mensahe didto sa Vermont. Tungod kay walay salapi, naglakaw lang siya gikan sa habagatan sa Massachusetts. Apan dili ra siya ang ubos sa konbiksyon sa pagpanaw ingon misyonero. Si Ellen White, ang igsuon ni Sarah, nagbati sa gugma sa pagtabang kaniya. Naguna pagkuha sa iya nga sweldo gikan sa amo sa iya nga gitrabahuan. Og nagtrabaho siya nga adunay sweldo nga $1.5 matag semana ingong sinuhulan nga babayi aron mabayran ang iyang biyahe. Apan ang panaw mabungahon. Nagsulat si James White nga naglisod si Bates niadto nga panaw, apan ang Dios nag-uban kaniya og daghang maayong butang ang nabuhat. Siya nagakaplag ug nagbilin og daghang mga butang sa adlaw nga igpapahulay. Kita nga nagpuyo sa labaw kamauswagon nga mga panahon, maglisod pagsabot sa kahimtang sa sayon nga mga Adventista sa pagbuhat sa ilang mga buluhaton. Si James White nakaingon sa ulahi nga mga diyutay nga nagtudlo sa kamatuoran ng lakaw sa pag-adto sa dapit nga ilang alagaran o magsakay sa segunda klase nga sakyanan o sa kinaubsan nga bahin sa bangka tungod sa kakulang sa salapi. Kadto nga panaw nag-asoy ang ihang mga asawa, nagantos kami sa aso, sa tabako, gawas pa sa pamalikas ug bastos nga mga pagpasinulti sa among makasakay sa sakyanang pampubliko. Sa gabii, sagad silang manghigda sa salog, ibabaw sa mga kahon o ibabaw sa kargamento nga mga sako, unlan sa ilang mga maleta ug maghabol sa ilang mga kupo. Sa tingtugnaw, maglakaw-lakaw sila sulod sa barko aron mainitan. Ug atong gihanduraw nga lisod ang atong nga kahimtang nga kita nagkinabuhi nga nagsakripisyo. Huna-hunaa pag-usab. Kadaghanan kanato walay ideya sa mga sakripisyo nga gikinahanglan sa pagtukod sa atong simbahan. Magampo ta mga kapaglaom. Gamahanan nga Dios, dako ang amo ang pagpasalamat kanimo niini nga buntag sa imong paglugway sa mga kinabuhi. Salamat pod sa amo ang
mensahe nga amo ang napatalinghugan nining takna sa kabuntagon, nagapahinumdum ka namo ang bilis sa pagsakripisyo aron maabot ang maayong balita ngadto sa mga tawo nga nanginahanglan. Ang mga pioneers sa ilahang kahago kinin wala nahimong kawang kundi nahimong dako nga blessing kanamo karon. Tabangi usab kami Ginoo, mga kapaglaom nga naminaw nga makabaton usab kami sakripisyo para sa pagdala sa mensahe ngadto sa mga kasilinganan, pagdala sa mensahe ngadto sa mga kaparintihan, pagdala sa mensahe ngadto sa mga tao nga nanginahanglan niini Ginoo. Luyo sa mga sakripisyo nga posible nga mong magian, pandako namo nga pagtuo nga ikaw magauban ug maghimo og mga dagko nga mga kahimuan alang sa imong buluhaton. Salamat o Dios nga luyo nga kami makasala apan sa gihapon nahigugma ka kanamo ug magapasaylo kanamo kung kami moduol kanimo. Salamat o Dios nga dawaton nimo ang among mga pag-ampo ning mataknaa, isalig namo kanimo ang tanan pinagi lamang sa buhi nga ngalan ni Ginoong Hesus. Amen.